Padayon na punta sa atong weekly nga pahina or tagbo karong bulana January 24, 26 at 6:30 AM. So mao ni ang ebidensya kung itrabaho ba gyud ta patay tayo dyan. Bitaw ang uban wala maapil sa video kay ang uban to ang naglimpyo sa ilang mga nataran. Dili lang dinhi nga purok no, purok dos man mi dinhi pero tanan purok, murag short ko tanan purok, naglimpyo gyud sa ilang sentro. Ug dapat mapadayon gyud ni nato mabatasan nato nga naa gyud tay weekly nga pagpanglimpyo sa atong sentro o sa matag nataran nato. Pero mas okay pud nga dili na ta maghulat nga naapay mo diktar nato pagpanglimpyo kun dili batasanon gyud nato ang pagpanglimpyo kanunay. So kung busy ta labi na sa mga naay trabaho, ato na lang sigurohon nga ang atong mga basura maplastar pag-ayo kanang dili siya magkalat sa atong palibot. So daghan kayong salamat sa atong mga kaubanan no, sa atong mga kabarangay or sa uban man diha nga mga lugar nga nagtuman pud sa maong programa. Daghan kayong salamat sa inyong cooperation kay ingon pa sa kasabihan nga cooperation is the best foundation of an active organization. So mas malambuon kung magkahiusa ta sa mga lihokon sa atong palibot, di ba? So katong mga wala pa nakapahina, available pa ang atong mga trabahon kay dako patagtamnanan.